Hello, si Father Richard ko, alias Father Richard D. So, nasahin ko diri sa Tabuan, sa Saint Isidore, the Farmer Parish. Unang impresyon ako, kanang nakaanhin ko sa Tabuan, seminaryan pa ko, nanaygon mi diri. Unya, kanang ang first na ko nga impression, kanang simple nga kinabuhi. Unya, kanang nature. Oy, unang impression ako sa Tabuan. Ya, ako ganahan mo kog nature pod, so mo na nga kaya ko nga kani nindot ni kay kanang nature lover ko sa akong kagalingan. daghan man pero kanang pag una na ko nga abot dire kuan misugat ko kanang misa og patay ya mao gitoy first nako nga kuan first nako nga misa dire sa parokya ito to sa Mangnan ako ang experience niya namuot yo kay ako may ga-drive niya si Tutske may tupad nako niya sige na kog reklamo kay Tots asa pa man tani nga dugaya pa man mi abot niya si Tutske kay simod na may tudlo siya unahan pa pads isus murag iabot na may og kambuyo asa pa man ni dapita no iabot to bumig datag abi kog mao na to sa sentro una pa man day ang kuan Mangnan nya mo to nga didto nakita nako nga simple kayo nga kuan kinabuhi gamisa ko adto no sa maong patay no unya timing pa jud kaayo kay kapoy ka to gikag biyahe nya biyahe pag yun paingon dito sa iting sa Mangnan no unya nakaingon ko nga unusual din nga dapit biyahe kay ngano man penting layo ang maong biyahe nya ako mismo pod no di ko kayo ganahan og biyahe no kay para nako kay stress ko dilo ganahan biyahe magunay ako ang witness sa akong kagalingon. Ang pinaka-nindot nga kanang pagserbisyo, kanang pagpangalagat sa tanan, maginay ako ang nindot nga isip pagkapare, no? Kanang malipay ko nga kanang ang tao malipay po sa akong gibuhat mana siya kunya ako kabati gyud ko nga na ako'y karisem sa mga batan-on no maginay I don't know nganong na ako'y karisma sa mga batan-on tungod kay siguro gikan pud ang background ako sa PYM kunya kanang report ko sa seminaryo PYM leader ko nga mao na nga kanang siguro mao po na dati nga rin ako dito sa mua niya nadapon ako sa mga parokya. Daghan kayong hagit kanang labi na sa mga projects no daghan kayong hagit labi na dito sa minteryo no kanang di man jud kayan nga dili man jud tanan moingon nga okay sa maong projects napoy uban nga siguro naay pagduha no sa maong projects pero padayon lang gihapon kay para nako inid gid siya sa maong parokya nya galisod ko adto galisod ko kay una wala koy background o construction nya galisod ko kanang sa man kanang mahimo ba kani nga project no kasaligan ba kanay akong project no
nga pagahimuon sa maong parokya. So siguro tungod sa pagtuo pod nya para nako mi push po ko tungod kay para nako inid jud siya nga kinahanglan i-renovate ang maong menteryo. Namoy tradisyon o kultura nga kanang pasalamat, no? Ay kana bitang unsay term na ninyo ani nga magpasalamat, suroy ng berhen, nga pasalamat. Libod, mo na gitawag og libod. Pero nako kay nindot kay na siya nga kultura nga diri. No, ya. Kanang appreciative ko ninyo kabahin sa spirit of voluntarism, no? Spirit of voluntarism. Nay mamatay, naagad yung dadsong. Ana unya in terms po sa mga patay, grabe kayo yung prayer life. Kanang makaingon ko nga religious kayo, no? Ang mga parokyano diri kay dili man ka first day paingon sa 40 days mag-ampo sa santos nga rosaryo para sa patay, para ni San Miguel o unsa pa ng mga pag-ampo, no? Nakaingon ko ba nga na nindot og spirituality. Aw kanang dili man gyud naati gali nahimo pero igo na koy may facilitate. So kanang inyo agyo na nga kanang paningkamot kay magunsa man kung natay initiative niya yamo pud inyong pagpaningkamot. Inyo agyo na kanang menteryo o unsa pag-iingon ng mga improvements. Inyo ana igo na gyud kami facilitate ni ana kay without sa iyong support di man gyud mahimo pud ang tanan. Ma-miss nako sa community kanang kanang inyong mga katawa banding, no? Unya anher po ko nga kasubay disco, no? Yan na ba unusual kayo. Kaya nindot yung disco ani kay dili man mga batanon kanang family ba nga disco. Mo yun ay appreciate yun ako dire. Unya ma-miss nako no kanang ang inyo nga dapit lugar dire. Ganahan ko presko nga hangin, overlooking, as in makamingaw dapita, no? Adto sa amua kay di ko kita gingon ani nindot kayo nga nindot kay nga view unya kanang nature kayo. Mao po na akong kamingawan diri mga tao pod, no? Mingawon ta tungod sa inyong kaayo, pagdawat nako unya pagsuporta pod nako unya at the same time inyong mga pag-ampo. Celebration nga paborito nako inyong pista, no? Bibo kayong pista ni. Sa syudad sa usay gyud kagananan, no? Jawa po jibing house yung pista. Diri kay 3 days ngikan sa Antidespiras unya pista, no? Unya ako kay uban sa mga seminarians ug sa mga kanang altar boy kay magdamon ko og silupin. So bisag human pista, nagyapoy karne, kaon gyapon. Ang tuyog karon, may 15 na god nagyapoy salin adto, no? So makamis kay grabe kayo yung fiesta, celebration sa kinabuhi, celebration sa pagpasalamat, no? Taas kayo inyong celebration, inyong kultura niya. Manang bibo kayo kay manguli, no? So makamis, no? Mao sa toy naka-appreciate ko sa inyo ang kultura diri.
may tungod sa pista. Kuan, mudaghan mo dyan yung tao, ani? Kaya nga naman, tugnaw na yung dapita. Niya, kanang, mudaghan ang tao, niya. Ang ato biyang simbahan kay gamay ka, so, no? Nabantay ka sa itong simbahan. Gamay kayo. Kita ba mo? Kita mo? Oo. Muna itong simbahan niya. Galaan ko nga puhon, no? Basin na ay mo donate nga dako kay yuta nya makahimo og dako kayo nga simbahan mo lagi ampo nako siguro 10 years from now o 20 years from now nga makahimo dia kanang ato nga simbahan diha pwede na himo na tong San Isidro Shrine diha dia magtukod yutag kanang dako dia makaparking nya hamugaway. No? I don't know. Basta gihatag ko na. Sige, no, pohon. Nata kay Bao. No? O kung sa ganit plano sa Ginoo, no? Sa parokya. Mao po na giampo nako. No? Nga makahimo og dako nga parokya tungod kay growing naman ang population dire sa parokya. Si Father Tonton, amping o gampo na diri Father Ton simple gyud ang kinabuhi diri no I know ganahan jud ka no nya labi na kay ikaw ra sad isa nindot po na ikaw ra pud isa Father Ton kay maka kuan gyud ka kana bang unsay decision ditso na wala na confirmation sa imong kauban no so ma-exercise ba no ang imo ang authority isip usa ka kura paroko no so mao na Father Ton no dapat kura paroko dili kay kura pakurog wa po koy expectation kung unsa pay mabuhat nga didto no ako lang nga mangandoy kasi no Lord nang tagae ko og kuan kusog bagay ako pangandoy sa Ginoo kay lahi pud ang kultura didto sa syudad og lahi pud dire giingnan bila ko ni bishop nga nung dire siya sa pista ingon siya nga child maglisod na pud kag adjust child kay lahi man gyud ang attitude sa dire parokya sa Tabuan niya dito sa syudad no ang mao lagi bishop yampo pud nga makakuan po, maka-survive. Kanya, I don't know kayong unsay kultura sa kuan, mangga. Ako na pong i-adapt kung unsay mga needs sa dato, maminaw sa mga tao, unsay kanang pangnanon dito. Maminaw na sud nila kung unsay mabuhat, kanya. Kanagong dialog laman, ya, kanang istoryahan na unsay mga need sa tao, sa community o sa kinaiyahan dito. daghan mo to. Kuan man, gamisa ko ato, gamisa. Nya. Kanang kuan tinga ko kay pag-ukab sa lungon kay ang minatay kay may pismas gipismas na nila ay nga na pag-usang kagalingon nga basig na po'y COVID sa langit mao to nga mao po to nahuna po na say pismas mao to ang giingan po sila gijok-jokan nga adyaw paano naman ang Christmas kay masig di ka ginawa ng inyong patay mao to di kuan po gikuha po nila kay ang usual kay ito niya nindot kay Christmas kay pink yung color pink siya mana makita gyud kay baning giukab man tong lungon mao ginakita nako oy kinaunhan pink nga kuan Christmas nindot kayo patong anak ko nga
Dili lang dahil kay naay COVID sa kalibutan, hasta po sa langit, naay COVID. Sila, padayon ng Christmas. Kami po dire mag-ampo para sa inyong kaluwasan. Dire, kuan, wow, kasinatian ako. Kay, kuan gyud, nakaingon ko nga, makaya baka nako ang maong parokya. O niya, tungod sa tabang sa mga tao, sa grasya po sa Ginoo, nahimo rasad. Okay. Para nako, di lalim masag tabuan. Di siya lalim. Dili lang kay imong i-offer imong ang lawas. Sa po imong kalag, imong i-offer yun. Para nako, no, nakaingon ko ba nga, wow, kani, nagtudlo din ako sa tinuod nga pagkapari. So, maura to'y kuhaan po, ako ang wow nga kasinatian sa kong kagalingon. Ang kuhaan, mensahin ako kanang padayon sa inyong nindot nga pagtuo. Marami tayong pagtuo nga puno sa mga pagampo niya pagsalig sa Ginoo. Kay ang mga tao dire very religious kayo. Padayon na siya, niya gawas pa ni ana, naam gyud ang mga pagampo pero napod ang buhat. That's the big challenge tingali po nato, no, kitang mga Kristiyano, kitang mga Katoliko nga dili lang tingali kutob sa pagampo kundi napod ang buhat. Maningkamot pod na hala ginagmay lang gud makatabang adto sa katilingban, makatabang sa katawhan. So manay gingon nga pagtuo o buhat sa kaluoy. Thank you kayo sa tanan. Thank you kayo sa 4 years nga palaghigala, palag-uban. Kini nga ako ang experience diri sa parokya. Dadon gid ako bisan asa. Unya kanang di ko makalimot sa tabuan sa parokya. Kay diri po ko na himong kuan kurapakurog. Salamat sa tanan. Salamat sa pasinatian. Salamat sa iyong pagtudlo nako sa paglakaw paingon ngadto sa Ginoo. Unya kanang kita-kits lang ta na. Kadto mag syudad na tagbilaran, kita-kits lang ta adto. Adto lang mo gila kay di pa mo mamatay na. Kita-kita mo punta. Nya mo lagi ang mensahe sa nako, last na ko nga mensahe ninyo. Bahalag kalimtan ninyo si Father Richard ay lang kalimti si Kristo. Daghang salamat. Bye-bye.